Anything Vlog, my partner Edwin. Hi, good morning partner. Samtang nagpaabot mukanta sa kog Imagine. Imagine kong matakdan sa virus na makalinisan. Future ni mo masayang. Simba ko ikaw mawatang. Imagine kong sa balay ka lang, sunod lang sa patakaran. Imagine tanan mag-face mask ta, social distancing tumanon ta. Inig uli manghugas ta, kaon permig masustansya. Imagine kung sa balay ka lang, ayaw gahi sa limpat takan. Gobyerno ayaw basura, kung sintomas anak ka. Hangtod karon tambal wala pa, aning kamot lagin hawa. Imagine tanan buutan ta, gobyerno taway problema. Safety permi ang pamilya, kay ang virus mawala na. Imagine kung sa balay ka lang, krisis dali ramahuman. Frontliners sa atong pasalamat.